Kita na ako sa ilang mga kung mura naman Jesus Christ na sa ilang before to is through your living heart. Hallelujah, maayong adlaw kaniyong tanan mga kaigsuonan, and karon nga video welcome tamo sa ako ang igsuon mga kaigsuonan katong sa video nga na deliverance may ang Ginoo mga kaigsuonan kay mo gini usa sa tumong sa atong buhi nga Dios nganong nagpakamatay siya ngadto sa cross aron maputol ang gahom sa sala sa kinabuhi sa tawo, maputol ang gahom sa kamatayon sa kinabuhi sa tawo kung karon mga kinabuhi ta diha sa Dios, mabalik atong relasyon diha sa Dios. So na testimonya nga ipaabot ang atong igsuon mga kaigsuonan kung unsa ang iyang experience, unsa gibuhat sa Dios ato nga Domingo sa iyang kinabuhi. So karon ako ihatag sa kaigsuon. Mayroong adlaw sa atong tanan, kung Lord, na abot ko ana nga simbahan dapit. Kay mao na ang hindi pangayo asa ko nimo Lord, iputang. Kaya ako surrender ang akong kinabuhi. Na sa diyang ipunit na ko niya, siya bilang instrumento sa pastoral pa. Yan, nasugod. No, natago-tago. Pero, karon, pinagamit sa Lord. Sa diyan ka itong nagwali, itong pastoral, nagwali ka dito. Ako, sabot ito akong gibati nga, kanang, nga inani man ako umurag dadon man ta sa sa pagluhod. Video na ako kung ba akong luha ba maglagas-agas ko mo nakabantay ka ba ato. Hindi na ako mapugnan ba sige luha akong mata. Yan na something jud nakita na ako mura na kag ako na tawo mo na ang imong boses na madungog na ako lalaki. Nga ang imong mata ba. Kita na ako sa ilang mga kung mura naman Jesus Christ na sa ilang before to is through your living heart. Ma-feel na ako mga sila kung sila pag-nasa mga gusto niya na itato sa ating kinabuhi. Gusto niya na liwas natin sa simbahan. Sama niya si Lord. Paludha ko na po, very ako lang. Hindi ko kabaro. Hallelujah. Buti na pasto na mo, jud ako ma-feel. Kaya isudjud ko paludhon. Mulhod, hindi ko na sa mulhod. Oo, sama niya, huwag ko pasabot. Ang akong luha, mag-agas-agas yun. Hindi ako, yung ang tanong sa iyo, maraming palinis, Jesus Christ sa iyo. Pero hindi sa iyong lawas, sa matara. Matara niya ang ako makita na si Jesus Christ nagpaluwi sa iyo. Bigamit siya, siyang pagwali, karang magawas siya, malis ko. Lagi, dala siya sa gahok sa muli ng Diyos. Kaya ako nakita sa iyong mata. Praise ka lang. Lahat siya. Akong ibabot at natin. Katong nakita ba, ako lang mali kong tumay. Nakita na ko. Si Jaira, nagtakilig na higda naman ko. Si Jaira, una na ako nakita pagkatapos si Spreadsheet. Si Shagila. Lahiyang boses yung si Shagila, pero nagluhod na siya. Tapos, katulad na naglingkod na kiluya na kaipod ko. Pero malipayin ako kasangkasin. Kanya ako tulad. Katong imong gibati sa panahon sa deliverance na katong Oo, mura gibati gikumot-kumot. Ay, mura lagi gikumot-kumot ang akong tiyan. Kuwasa man eh. Wako kasabot. Wala na nakabalo nga imo kong gigakos, di mo kong gias ba? Wala to, nakalimutan ka. Or wala ka kabantay, nakahinumdum. Ay, dili naman ito ikaw. Hallelujah. Praise the Lord. Bakit nahinumunduman nato na kanang ako makig ng tulad to, katong diba? Dira. Kumot-kumot ako tiyan. Tapos, kanang suka na ko. Okay. Praise the Lord. Dito, katong Ito ko to. katong suka na ko. Wala na. Wala na tong kanang murag liso din sa sulod. Praise the Lord. Hallelujah. Dugay na ito na akong dibati na. Habi na ako nga, kabuhi ko, ako kasabot.
Dili maugay kung gikabuhi ko magsige kung suka or something paita kong dinad dili man. Oo. So pag suka nimo katong nakasuka ka, kumusta yung pamati? Pag bumati. Wala ka na gan na ako. Gani mo pamati. Pero salamat sa Ginoo, kamahanan gyud tong buhi nga Dios. Kamahanan nga buhi nga Dios. Ang Dios gyud nagpalingkawas kanimo. Ni ana nga mao nga gapos. Munang karon kitagaan tag tsansa sa Ginoo ikaw, kitagaan tag tsansa sa Ginoo nga magkinabuhi, yes pagmataros, pagkabalaan, pagkaputli, nga diin ana ang otoridad sa Dios niya kanimo. Muna nga pabilin sa pagdutdot gyud sa pag-alagad sa iya. Ito yun kay gamiton ka sa Ginoo sa imong mga pamilya. Hallelujah. Hallelujah. So muni ang trabaho na to sa gingharian sa Dios mga kaigsuonan. Kung na may mga kaigsuonan nga nagapos sa daotan, kita nga mga alagad sa Ginoo nga gisugo di ang mga dapit utabang kita. No matter what it is, ang battle mga kaigsuonan lisod man na kanunay lang yun nga mo fight lang yun kauban ang Dios kay dilita mo daog kung dili gyud kauban ang Dios. Muna nga kung nakita nato magisunan dito sa video, salamat sa Ginoo kalingkawasan na abot gyud sa among Lord. Praise the Lord. First time na po na nakaadto gyud. First time na po nakaadto sa simbahan. Hallelujah. Pinaagi sa kinabuhi sa Maigsoon, mercy. Bunga sa na siya sa share ko word mga kaigsuonan dito sa namatyan diya sa Yati. And sugod ra ato din nagsulti ko sa mga tao kinsa may magpaampo na nay duha ka babaye nga miduol. Then usa si Mercy ato nga di ay ato nga time na backslide siya. And then salamat sa Ginoo ni surrender siya sa Ginoo and na deliverance na itabo ato na manifestation gyud ang mga tawo na tingala at nagpasabot ko nila sa mga nahitabo and sugod ato mga kaigsuonan divine appointment mga kaigsuonan gibuhat sa Ginoo nga si Sister Mercy nakabalik siya simba moto si Pastora Ella mga kaigsuonan. Hallelujah. Mo ilang pastora and then yabot ang time nga nagka-connect nila sa Facebook nila akong contact. And salamat sa Ginoo to Sunday. Nakaabot ko silang church and the Lord is really there. Grabe yun. Ang Ginoo. Okay. Grabe yun ang pag-igugma sa atong buhay ng Diyos. Amen. Thank you, Lord. Kabalo jud ko nga na siya kanunay kauban nato. Praise God. Thank you, Praise Lord. God. Praise Tinuod God. na kay based sa akong experience na adjud kanunay gauban kanato tanan ang Ginoo. Amen. Kay mahigugmaon siya kanato. Thank you, Lord. Muna mga igsoon, padayon ta sa pagpangalagas ng buhay nga Dios, magkinampuay ta sa matag usa, panahon karon nga bisan unsa man imong denominasyon magtinabangay ra ta, maghinigugmaay ta o magtinabangay ta sa pagbugto sa tanang buhat sa daotan. God bless everyone and very rami ko to. Peace. Dalay ko ng Dios.